Maayong hapon, na-recover sa mga sundalo ang duha kapatayng lawas sa mga sakop sa NPA ingon man high-powered firearms human sa engkwentro kagahapon sa Kalinan District, Davao City. Usasab ka Amazona ang nasamdana. May pasaligsab ang mga otoridad nga ilang ipahilo na og tarong ang mga patayng lawas sa NPA. Ani ang report? Sakay sa chopper, gidala dinhi sa Malabog High School ang patayng lawas sa duha ka mga miyembro sa New People's Army kun NPA nga napatay sa tropa sa 27th Infantry Battalion atol sa engkwentro kagahapon sa sitio Kanakan, Barangay Saloy, Kalinan District, Davao City. Naila mga napatay nga sila si Romel Tausana, taga Talaingo, Davao del Norte nga commanding officer sa Guerrilla Front 55 ug ang usa na ilang si alias Danny. Nahitabo ang engkwentro human nga girespondihan sa mga sundalo ang report gikan sa mga residente sa lugar kalabot sa presensya sa rebuilding grupo. Mga kasundaluhan dahil bago nila na-engage itong member ng Guerrilla Front 55, marami na po silang mga na-discover na encampment at saka mga posting sa lugar na yon. So pagkatapos ng encounter, actually yung encounter po, nasa bangin siya. So napakalalim. Gawa sa duha ka mga NPA members nga napatay o sa sub-Kamasona nga nailang si Sarah Sausa ang nasamdan atol sa mong engkwentro nga kasamtangan na karon ginatambalan og ana-ana sa maayong kahimtang. Itong ating wounded, no? I-facilitate natin to na mabigyan ng proper medical attention, and actually she is out of danger and she is recommended to be referred to SPMC. Nasubo man sa gidangatan sa duha ka NPA members, apan mapasalamaton ang mga opisyal sa barangay ug ang lokal nga kagamhanan sa Davao City sa pagpaningkamot sa militar aron nga maundang na ang daotang binuhatan sa rebuilding grupo. Kini nagpamatuod nga ang katawhan sa pakibato ni surrender na ginana sila sa ato ang gobyerno ni suporta. Sa encounter nila, giantusan gyud sa sundalo nga ma-retrieve, makuha gyud ang lawas hangtod alas 11 sa gabi. Wala gyud nila biyain in duha dito sa pinakalisod nga lugar. Gipasaligsab sa mga otoridad nga ilang ipahilo na og tarong ang mga patayng lawas. After dito sa ano natin, after documentation sa briefing din, kandakan natin sila ng ano yung sa ano natin ng soko autopsy para masali din yun sa documentation natin. Nagkreay mga high-powered firearm sub ang na-recover sa maong engkwentro nga gilangkuban sa usa ka M rifle, tulo ka M16 rifles, usa ka M14 rifle ug uban pang mga armas ug eksplosibo.